Valentine's Day celebration nga adunay twist ang gihimo sa mga pulis sa Isabela City kagahapon sa Valentine's Day. Kaysa atubangan mismo sa police station sa Barangay Minsi, nagmuntar sila og checkpoint. Mapugos ang mga motorista nga mohunong, apan dili og walay rikesa nga buhaton ang mga pulis kundi manghatag sila og bulak with matching heart nga balloon sa mga motorista ug pasahero. Mismong si Provincial Director Police Colonel Carlos Madruño ang nanguna sa pagpanghatag og rosas. Paagi nila kini sa pagsaulog sa Valentine's Day aron mapakita sa mga pulis ang ilang paghigugmas sa mga tawo. Sa Lamitan City, gilibot usab sa mga personahe sa Lamitan City Police Station ang sentro sa lungsod ug mang-apod-apod og rosas ug heart balloon sa mga tawo nga ilang masugatan. Nandulod sab sila sa mga opisina aron hatagan og bulak ang mga empleyado. Apang pinasahi ang gihimo ni Police Staff Sergeant Jamjura Bara kay ang balay sa usa ka batang PWD nga biktima sa pagpanglugos ang iyang girombo ug gihatagan og bugas ug canned goods nga kabahin sa ilang programa nga kapwa ko, sagot ko sa araw ng mga puso. Matud ni Police Lieutenant Colonel Arlan de Lompenes, ang Valentine's Day dili lang para sa mga lovers o nangitag partners, kundili alang kini sa tanan nga nagpakita og pagmahal sa isig kaingona. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.